Labaw ng kabuang niya. Unsa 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 sam tubag ka sa kwa? Ha? Ay pag inana ha. Tinuod man pod. Na? Ha? Tinuod tinuod. Kita ka niyong kinomo nako. Mutubag pa gani kag kausa. Busda ka jud kag kinomo. Timan ina isulod gid na sa imong ulo ha. Kime. Unsa man taon ning bayhana, unsa man gitrabaho diri nga perte mangugawar atong tugkaran. Still ni bayhana ni. Kime. Unsa man? Asa man ka? Gawas sa diri be. Na diri naghigda-higda, nagsilpon-silpon ngano day. Basta alis ka diri ha. Sa muka nimo oy. Wala ka kita rin sa gawas. Tanawa. Unsa di ay? Tanawa ang gawas ba? Atong tugkaran ng tawa. Perte nagharig daon-daon. Unsa man anak ko? Wa yung ka kauna-unag panilig diri sa sulod. Still ni bayaan na ni nga. Wala may trabaho nimo diri atay. Wala. Still ni bayaan na ni nga. Inluwi lang kay atong tukaran di ako kay ulaw kay ba natay bisita mo na diri niya perte ugawas atong tukaran. Kapoy oy. Oh, lantawar ko atong tukaran diri oh. Oh, sabi ni mga hugaw diri wa jud ka kasilig diri sulod sa balay. Ikaw manana. Still ni bayana ay mutubag-tubag pa jud ng bayhana ni. Ay paginana ha. Wala jud ka kauna-unag panilig diri sa gawas oh, nakayamukat ang agi diri sa sulod. Kapoy oy. Kapoy kapoy. Ay na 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 may daik ka di kang kagwanga karon. Oh, lantawa to sulod diri oh. Oh, nagperte rin kalata mga sagbot diri wa jud ka kasilig. Still ni bayana ni nga siligan na. Ah, Pagkauman yung silig diri ah. Kan mga daon-daon ni siligi na doon sa taong ka babae maganda ko doon sa ikaw sa may pulos ni mong klase ka sawa. tabangin na lang gud. Bangi tabangi yung naunahan yung taon sulod sa mong ulo ba ako'y nang inabuhi diri sa sulod sa balay para na ipakaon sa imuha sa man taong ka. Ay pag inana ay dili pwede sa ko magtinapulan lang ako asawa. Sorry na gud. Sorry sorry dili naman talaga sorry sa ko sorry sa ko. No siligi na diri ka perte yung gawa diri oh. Still ni bayaan na ni nga. Kapoy. Kapoy sa tayo manggingon kapoy. Kapoy una na ako naningkamot ko para na ipalamoy sa imuha niya. Tubag ra kapoy kapoy. Ay pag inana ha. Alam nga, siguro mo gud ka pangutang god. Pangutang. Ay pagbuot og mangutang ko. Eh ako may mubayad ana. Sa kan paglihok sa imong asawa Sos, ug wa kay ay na tubag-tubag ay. Nah, pakon gran ba nimo karon, mutubag pa jud ka. Takda na kasi mo silingan. Mutubag-tubag. Kinsa may gisaligan nimo diri ah? Ano nga, di mo tubag nga namin Ay, baba. tubag pagi ka. Ay na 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 na. Tisting tubag karon. Panilig ka diya. Sila ning bayhana ni nga. Tarong ang silig diya. Inom-inom pa. Ay pag ay, mutubag jud ka sa kuwa. Ay pagbuot og moingon ko, moinom ko. Inom-inom ko, nya walay bugas. Sos, dili na nimo na problema. Problema na lang ko walay bugas. Nya akong sanina. Wa ko lapot ana. Na. Wa ko lapot og gisig-gisi nimo sanina. Gura kasi inom-inom. Mutubag jud ka sa kuwa, unsa man? Mutubag jud ka sa kuwa. Ay paginana ba? Mutubag jud ka sa kuwa. Na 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 mahag. Basta masagbaan di ka wala sa oras karon. Padilig na tayo tarong. Siligin tarong diya. Sige ra diya. Unsa na nga pagklase nga siligaw pero tumiyaya. Isa may ganon, lihok sa imo, may bugas ng pagkaon. Ay na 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 tubag pa jud ka siligay na dili sige yaw-yaw diya. Manilig diya tarong. Perte man kaya bukat ang atong balay diri ah. Mong kay pulos na pagkabana. Unsa man nga klase nga siniligan ni nga kontra gusto man ang pagkasilig. Kime, stila ni bayana ni nga. Unsa may gusto nimo di ay? Pasilig ti kag tarong-tarong ang silig dili kay maginana ka. Tinapulan mo na. Gitarong mo na. Tarong ay na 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 na. Sulod sa ulo ba ay paginana ba gipalamoy ti kag tarong dre nana magaling ka. Sa mukha ni mo ay ikaw diha. Sa mga klase nga sawahan mo tubag-tubag ni. Uy, unsa man? Musuko lang ka sa kuwa? Musuko lang ka sa imong bana? Ha? Musuko lang ka sa kumbana? Ay paginana ba? Dili pwede sa kuwa ang babae nga tapulan uno na anay sulod sa imong ulo. Kung ginana magaling ka, dili ka magbag-o. Bulagan jud kang bayana ka. Sili ka nagtiwas niya oh. Maynaw. Manilig ka ni ka. Tarungang sila ginana ganid bay ganid. Dili kay magtinapulan ana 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 ana. Unsa man taon ni bayana? Tapos sige nagtarong. Maglagot ko magtan-awa na kay kontra gusto nga pagkatrabaho. Oh. Sila ni bayana ni nga. Gay jud kag ulo ba? Musuko lang jud ka sa kuha. Dili mo ka maminaw sa kuha. Ha? Asa man daw mo magwa og gusto gani, wa gani day kaon na. Way kaon, way kaon. Tiwasan ang panilig diya kay mangutang og bugas dito para na ipalamoy na po si muha. Stila ng bayhana ni. Sige ra utang, puno na kag utang. Dili na nimo na problema, problema na nako na. Stila ng bayhana ni. Puro na siligya. Stila nimo eh. Unsaon pag walis gisipang walis mo na magliki. Liki, liki, liki. Unsa liki ko, liki ko? Ha? Liki ko? Eh pag ginana ha? Liki ko, liki ko. Kailangan manugo ka, lain man pud ka manugo pod. Oy pre, ano na pre? Yung unang giaway mong asawa. Ay pag apel-apel riya pre kay away mag-asawa ni basi ikaw kumainay kan karon. Ayo ana ay mong asawa pre, luoy kayo. Ang babae, ginapalami ana, dili na ginapasakitan. Pusang iring tawanan ni Kaminas ka sa kuwa. Sama Kaminas ka sa kuwa. Ayo pre, Ha? ayo pre. Ay Ni bad ingna nga na kay plano sa akong asawa ha. Wala pre, ni Ay badlong. pagragara niya ba? Ni badlong ra ko pre. Kapalubi ako sa imong tawanan ka nga giring-iringan nimo akong asawa. Ayo pre, luoy mo. Ila kay ni mong asawa. tawanan ni. Luoy kay mong asawa pre ba. Una-una nagsapay tag inom tuwing laging adlaw. Ingon ka nga imuhang ilugod akong asawa. Wa, wala pre. Oy. Ay pag inana ha kay na. No ra man to pre. Tarong-tarong ako. Sorry pre. Ha? Sorry pre. Ayo na pre. Ay pag-apil-apil, mag-away may sa akong asawa, wa na kay labot dito ha. O gusto ka mag-apil-apil. Sorry, pre. Basin ka mo panduwa akong apilan karon. Ay na ay na bigyan tayo tawanan karon. Ayo pre. Bawa, dre, ah. Relax lang pre. Relax. Pawa dre. Relax lang ba? Sa sunod na di ako gusto makita ng dagway dre ha. Relax lang ba? Grabe. Away mag-asawa ni ay pag-apil-apil dre ha. Relax lang gud. Stila ni tawanan ni bantay pag kung balik ka dre wa kay klaro nga pagka-amigo. Stila ni mong buhang nga ka. Oh, naku sa mga dre ha. Ay nag-apil-apil na ka dre. Sa ba namo ito nakay relasyon na to? Wala. Tarong-tarungan na ha. Kay mao gyud na pinaka ay makita gyud mo unsa akong batasan ba. Unsa day ka, wala man good. Ganun na makadri ah. Na, akong gipatrabaho si mo dito ra ka manilig ganung mapilapil makadol dre. Unsa man? Duol ra gani, dautan day na. Stila ni mo oy. Panilig dito. Muna ate mani na. Kabalo na jud ka sa kuwa kung unsa ko masuko. Isulod sa imong ulo. Nga dili pwede sa kuwa nga magbinuang ka. Timani na ha. Makita gyud nimo kung unsa ko. Tiwasan na panilig diya. Tarungan na panilig diya. Badlong-badlong sa iyong amigo, labaw ng kabuang niya. Unsa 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 sam tupag ka sa kuwa? Ha? Ay pag inana ha. Tinuod man pod. Na? Ha? Tinuod tinuod. Kita ka niyong kinomo nako. Mutubag pa gani kag kausa. Busda ka jud kag kinomo. Timani na isulod gid na sa imong ulo ha. Ay pag inana. Panili ka diya.